Prutas ug utanon ang nagsalbar karon sa mga tao nga nawad-an og panginabuyan tungod sa pandemic. Ano ang report? Sa daplin sa Trans Central Highway, maagian kini mga nagtulda nga namaligya sa nagkanaang produkto. Dunay mga prutas sama sa saging ug naa sa mga utanon nga mahimong kapilian. Siyempre ang sweet corn nga kinaham sa uban. Dili man ingon ini kabarato kay kinumpra man usab nila ang ilang mga tinda. Luyo sa ilang mga baligya ang sugilanon silang pagpanikay-sikay. Si Ediviso Gonzaga nagtrabaho unta sa sentro sa syudad apan mihunong og trabaho kay nahadlok nga mataptan sa COVID. Tulo ang iyang mga anak busag kinahanglan siyang manikay-sikay pinaagi sa pagpamaligya sa daplin sa karsada. Pagsugod siya sa lockdown, sir. Wala, mahadlok ko balik siya dyan. Mahadlok ko balik trabaho. Nanirado usab ang gitabahoan ni Jovelyn. Busa na ninda na usab siya aron makatabang sa iyambana pagbuhi sa tulo nila ka mga anak. Wala naman mi trabaho, maong nakadesisyon mi sa akong kauban, sir, nga maninda na lang mi para makapalit mig among pangonsumo, sir ba? So, igo-igo na bang kita? Igo-igo ra gyud, sir. Kuwang gamay pero maningkamot lang gyud mi, sir, nga makapaigo ra gyud kay wala naman mi laing choice. Sa panahon karon, dili mahimong magtungok ug maghuwat na lang sa hinabang gikan sa gamhanan ug sa pribadong sektor. Busa, gikinahanglan nga mo diskarte aron mabuhi. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.